Maayong hapon na pod sa ako ang mga brad og sis sa Danyo Iligan. March 26 karon, mao karon ang ika 5th nga anniversary sa pagkatukod sa Danyo Iligan diha sa Facebook. Tungod kay do naman tay pandemic karon, agian ng COVID-19, dili ta maka-celebrate personal. Wala naman gani tay kanang meeting. So ang ato ang pag-celebrate sa ato ang anniversary, atong ipaagi og hatag og mga school supplies dinha sa Tubaran. Nagpost na dinha sa Facebook kay aron na ay mga malumong kasing-kasing nga makakita ni ana, mahimo sila nga mo donate kay ang gikinahanglan sa grade 7 nga mga estudyante ni Sir Ege kay isa ka pad nga yellow paper, isa ka pad nga intermediate paper, isa ka pencil, isa ka ballpen, isa ka envelope o napatoy isa no den gi-estimate nato na sa 111 pesos og 25 centavos plus si Sir Ege naa siya'y 12 kabuok nga mga teacher sa kining iyahang grade 7. So gaplano pud ta nga mohatag og bisag isa lang ka ream. May na lang na kanang na-mention ako nga mga school supplies o kanang isa ka ream nga bond paper. Makatabang na sa ilahang inadlaw-adlaw nga module. So mapasalamatan kaayo ta kay naagid tay suki nga mga donors no. Si Anonymous number 1 nag-donate siya og 1,000 pesos. Ayan si Anonymous number 2 pod, naghatag pod siya og 1,000 pesos. No? Okay, nara. Mao ni kang Anonymous number 2, naghatag siya og 1,000 pesos. Si Ma'am Melody, ang ato ang president sa Danyo Iligan na siya'y friend nga, naghatag pod og 2,000 pesos. Kining isa kang Councilor Ryan Ongit, dayon ugma aduna pagyulain nga 1,000 pesos gikan gyapon kang Councilor Ryan Ong. Kang Ma'am Joy nagpadala pod siya, ganina ako ang gikuha no. Nagpadala siya pinaagi sa Palawan Padala Express og 300 pesos. 1 2 3 300 pesos ang gipadala ni Ma'am Joy. So daghan kay salamat no sa kining mga cash nga ni anak gyud sa ato karon og napatoy laing nag-pledge karon pa tong Monday nako pangkolektahon no. Karong Monday to namo pang kuhaon ang katong naay mga ni saad sa ato. Paghuman ako adayon ning i-turn over dito sa ato ang treasurer nato si Sis Maris. Akong balik ko na ang ato ang beneficiary ani ang Tubaran High School, ang ilahang grade 7 pinaagi ni Sir Christopher Ege. Paghuman ani kung matigom na ni tanan atong mga donations, magpalit dayon, ready na mo palitan na silang Sis Ruth Kunyado og Sis Alma. Sila ang magpalitan na kay dito ra gyapon nato i-repack dito sa balay ni Mrs. Marian Sapatos. Ugma no, ako ang ipainomdom ugma na atay Radyo Iligan nga programa, gitawagan na siya og dasig Danyo Iligan with Ate Rax. And pasalamat kang Mamerma og kang Sir Randy Ong kay sila gyud ang tulay nga madungog pud sa kahanginan ang Danyo Iligan pinaagi da sa Radyo Iligan. Busa ato nang gitawag og dasig Danyo Iligan with Ate Rax. Join mo diha sa official account nato. I-search lang ninyo sa Facebook ang Danyo Iligan official account o mabasa ninyo diha nga post. So kung pananglitan gusto mo donate, pwede raman pod mo donate mo isa lang ka pad nga yellow paper or isa lang ka pad baron nga intermediate paper or isa baron ka ballpen or pulo ba or bisag 100 pesos lang kana tanan ato nang dawat kay ngano sa ginagmay lang matigo man gyud na siya, mahimo na siyang dako ug maka-provide ta og school supplies dinha sa Tubaran High School nga ang ilahang grade 7 no 90 kabuok. Subscribe po dayon mo sa ato ang
kining YouTube channel no kay kaluyan sa Ginoo. Nanatay 150 ka subscriber. Shout out di ay kang Jury Ruvic Valenciano. Siya ang ika 150th nga subscriber. So ang next subscriber ani atong tagaan og reward nga 100 pesos. So kung pagtan-aw nako kung ikaw ang next nga subscriber niya kay naaman gyud usahay makita ang subscriber then naapoy usahay dili. So kung ang ika 151 nga subscriber dili makita na siyempre dili na siya matagaan ang price, pero kung nakaila ko makakita ko sa kinsay nag-subscribe ato ang tagaan og reward nga 100 pesos nga load. Maura ka na sa siya no karon. Daghan kaayong salamat mga brad og sis nako sa Danyo Iligan sa inyong pagtan-aw.